ka guys, ako si Edith Tenorio, Kibpa Chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, among pakita ninyo ang palya gikan sa pag-abre pag sa lata, ihumol tanay sa tubig. Ang gidugayon sa humol ni sa tubig guys, 12 to 24 hours. Nya ipakita po na ko ninyo inig ugmaan ako ni iputos siya og noog, iputos siya og noog tulo ka adlaw. Sa pa ni sa ikuan guys, kato ipakita ko tong ingon ako yung sidling ra ko ni dili ko ni baging ka korning gina larot inig tanom. Pakita niyo hangtod pag tanom ani ug sa resulta sa kanang gisidling wala gibaging kay kini kung baging pwede na siya kanang daghang kag trabahante. Kining sidling dali ra kay pwede ra isod mo lakayan ang maibot nimo. Ipakita lang yung sa pagteknik ani nga akong ingon yung dili lisod pag tanom sa palya kay ang sa palya gid ang uban pinakalisod at imano sa tanang gulay pero sa kuha sa palya murag sayon ra kay sa talong mas gisislan ko sa talong karon. Ug dire guys pakita na mo ugma pon pagputos no ani hangtod pag turok kung saan pag sidling pag plaster sa sidlingan namong gibuhat nga container nga gibuak og morning guys. Guys karon namong ipakita ang katong gihumulan namo gahapon nga ipuan ni nga ang palaya liso. Karon nag oras na siya og kuan. Alas 10 man gihapon na mo gihumol karon alas 8 na igo ni siya og 22 hours kaya ang akong gisulti gihapon 12 to 24 hours. Ayaw pala pasip og 24 kaya ma-over na makasipsip og daghang tubig malata na siya. Karon ang darang lampin akong gibutang gipustan guys kay maining lampin sa kusari na kay kuan. Ino ni siya og grano di siya basta-basta og mugamot makalapos magaling dito sa isa tanggalon kay dili siya hugot siya pagka kuan ang tila ba. Ya pakita ko niyo sa ni sa pag latag. Ilatag ninyo ni siya. Kinahanglan ni siya naka single file kay og imong idubol-dubol go dili siya kuan ang yang laser dili kay makadikit sa kuan man gilubagan man tani nga katong lampin. Di po kitantong basa, di po kitantong ugad yung kayo. Tama-tama lang murag mag-mold siya kay para steady ang basa sa yung liso. Kini guys, nga gikang karon tulok ka adlaw. Monitoro ni siya kay mugsugod na gawas ang og nila pa gamot. Pero ang tawag na mutangon na siya, murag og sa kuan pa bang sugod na gite ba yang kuan bang ihang gamot. Inig sugod og gite ba ni kay ato maning sidling katong ina ko magsidling na ko dili baging kay wa man ko yung nagabaging ko pala kay hasulan ako. Igsugod pa lang ani siya og gamot imo na monitor inig kasugod og gawas tat yang tango nga gamot gamay pa lang imo nang ibutang sa imong gisidlingan para dili na siya mabalik para dili pud hasol kay og matag-as sa tinuod. Hasol kayo inig padulot matagwan na pag sa katong imong gisidlingan ang pagsidling ani kinahanglan yung birmikas nga katong kinalibang sa wati nga birmi imong sidlingan niya. Isinggol pa ipilo ninyo. Dayon ikuan ni siya inyo ni siyang sapawag baga nga noog. Pero gamay ikasapaw nga baga nga noog, purinig inyo siyang isulod og silupin. Silupin nga ibuoton og silupin nga kanang may buslot para di siya kahungaw. Tulok ka adlaw monitor gihapon pero ako nagkakuha silupin. Ako lang siyang ginasapawan pug noog. Ang noog nga isapaw lubagan gihapon ninyo dili ingon nga kanang dili lubagan kay ma-over po siya sa basa. Malata po ni siya. Dili po niyo ughan jud kayo. Gani igtulok adlaw ani guys kung naagi di katurok di man siya perfect nga manurok tanan. Amo gamot pero naagi say daghan-daghan po niyo gamot tulok adlaw ni pakita niyo daghan tulok adlaw kang karon. Inyo ni siyang ang ini katurok inyo siyang bisikan ng tubig. Akong isapaw para nga sure siya nga dili mughan. Inig sapaw ani inig bukane humaglukot ibutang niyo na og tulo ka sa noog gadi minutang tulo ka adlaw motor niya makita niyo nga gawas sa tango pakita po niyo sa pagsidling sa sidlingan og maura na. So guys, among ipakita ninyo ang katong among giputos nga ipuan nga ampalaya. Ikatulo gid ka adlaw ron guys. Mani siya inyong monitoron kay og ma-over po katagas. Tagas ang ubang ganani pero okay pa ni siya. Ang pagsidling ani guys yung punon yung seedling tray o kaya container akong gipikas atong ito yung kay patasan pa ang kuan pa dili mabali inig duot kay pwede ra ginaana siya guys pero ang inyong distansya ris pagtanong pag seedling isa ka inches ang yang
pinakaduol pwede malayo-layo minimum niya tag sa 15 sa estimator na ito kay para inig ibot ninyo ani dili pud siya kayo maglambore ang mga gamot. May na hindi pa kay tagas og kuan guys gamot parehani ba yani tango lang siya kay dili siya mabalik duot na pwede siya dili na tabunan inig humanyog butang pwede pud tabunan pwede na pud dili kay gituyo ni siya patanguhon daan guys para dungan gi siya turok kay og ang uban ko nagasidling dili ingon nga pag gawason da ang gamot humog-humol ritso na sila sidling munang dili siya makuan dili magdungan na ininturok na iwala may man tong imujong pa gitibon daan o saan nimo ibutang residling tray kay nasurebol yung ka nga naglihok na iyang gamot magdungan gid siya panrok kay pakita na ko niya turok na ni guys niya inig turok po na niya gikan karon 5 ka adlaw i-transplant na nimo ni kay para nga dili pa kay maputlag gamot kay man akong technique sa kung mag-transplant ko sa kining kibali sidling nga taliya kay imo pang padugay pareha na paaboton nimo 15 to 21 days okay lang 15 to 21 days kung kanang binaging gini mo pero ginaning sidling lang kinahanglan 5 ka adlaw ani gikan karon 5 ka adlaw imon ni siyang ma-transplant kay ni ka 3 ka adlaw ani mo gawas naman ni siya inig 5 ka adlaw makabukhad na yang kining dahon ritson dito katanom kay imuha pa ning padugayan mutagas ng gamot sa ilalom ug taman inig ibot nimo ani mabugtuan ang mga gamot may nang inig ka murag tama pa magsangkuay lang gamot mabalhin na nimo siya kay para dili pud kay siya daot para continue ra yang kabuhi pakita na ko niya inig tanom ani nga igtanom ani kinahanglan pud yung mo bisbis ikahuman pero og makabisbis na kaisa makarecover gapon sa dingo nga kanang madaot siya nga giibot kay kinahanglan pud siya kang pinigtanom importante jud kaning vermicast may imong gamiton kay humok ra kay ni siya mo pud imong ibilibod pag humagtanom or kibali itabon kini vermicast po na itong gisidlingan ani may man ginang vermicast kay dili siya lisod lutson inig turok nga direct sa turok kay taer ni kanding nga napulpog sa kuan napulpog sa birme sagol na mga taig kanding mga kini mga panit sa saging upang tambog ani panit spinya pa sa kanang makaon ra sa humok sa bati man kinahanglan nimong iigsidling ani mag inigtangon niya imo nang isidling kay imuha pa siyang patag-ason maglisod magdiretso og duot matagbo na pag uwi sa imong kamot para ma-plaster ang gamot pero inani nga dress mo pay pagtango nani dili pa ni siya mabali inig duot nimo i-direct mo siya duot di na siya mabali kay mubo pa man more na ipakita niyo sunod ipakita na ko niyo sa paglarot ani inig tanom o maura na karon guys ako nang ipakita nyo kung saan pagtanom tong among gibagi nga asidling nga kuan ipuan nga ampalaya gikan pag sidling ikaunom pa ni kaadlaw pero dapat yan 5 ka adlaw ngadto sa 8 ra ka adlaw niyo paabta nagpulo kay tagas sa kini gamot ug karon mo gamit ko og double combination atong basalan og triple 14 complete kung naamoy triple 16 pwede pud to pero kung wala gyud mo aning complete pwede rag tayo si Berme kay butangan pala tayo si Berme pagkahuman. Ang gidaghanon ning basal guys 5 grams ra katong isa ka kutsarita sa kining kuan Jollibee kung dili takon sa 50 pero kung kini ako estimate lang kay na estimate naman ako gidaghanon sa 5 grams mo ni gidaghanon sa 5 grams. Butangan mo kada bangag og ibali mo ni kuag double basal para ang inyong ampalaya nindot kayo ang arangkada sa ampalaya. Muna among gipalihan sa una katong iniktarya. Nagkamo na mo ning gi double cropping karon. Pero ako sang gipabungan talong kay nigbuylo aning palaya. Kining talong ako na po ning pang-ibuton. Kay sayang man pod og gikan sa palaya di man pud mapuydig diretso atong palaya. Pulis itag laing tanom nga wa mo po ko kapulig mais kay ang mais hasol man kay magalubo pa ka mag-uga. Magtibas sa akong palaya. Uli kog talong, pag aksyon na po builos talong, balik na po kus palya, kaya nabali ang gamot sa palya, murag, nawa na kaya ang iyang baho. Di pwede o kuan,
palya, pulihan dahil palya kay mukulot ang palya kang iyang mga bakterya sa gamot, nagpundo pa man mga pulis naglaing tanom. Pero kung ipakita ang kuan guys, ang yining morning seedling nga ikaunom paron kaadlaw. Dapat gahapon tani gatanom usa ninyo siya katong gingon akong laroton. Bisbisan siya tubig kay kini wa ni bisbisi pod bali og gikan gahapon karon na bisbisan para kusog sa higop og tubig. Inyo na bisbisan tubig para basa ang gamot. Kay pwede kinigtanom niyo ani ron, tanom ani ron ug manis buntag namo siya bisbisan kay paingon maro sa gabi eh. Ang nindot mag-transplant guys, hapon gyud mo mag-transplant kay paingon sa gabi kay sa buntag gud mo mag-transplant. Moagi pag inigtanom ikabuntag, inig ka udto-udto, maigok init. Moap yun, mamitong sa gabi, sa paingon mo sa gabi kay taas kaya yang bugnaw. Inigtanom ninyo, inig-ibot ninyo ani guys, dali ra kay sa trabahoon, di ni pareha atong baging nga hasol. Mao gini akong teknik, wa jud ko naga baging kay katong baging, may ra gito sa ginagmay na kini gamay-gamay ra po ni ako lang gipakita yo sa pagtanom mo kanang magdinaghan na kay kini bisag mutanom pa mi ani og tag sa kalibo kabo kada adlaw. Kaya naman ni basay manay makabangag sa mahiyuta. Kanaan sa awa guys ang kuan guys. Teknik inyo gining alsahon ang ilalom para maalsa tong gamot. Igalsa ni sa gamot, mao ri akong teknik. Para dili kay mga putol yang gamot mo ning 5 ka adlaw pa lang mo transplant ako kay ang mga gamot niya dili pa kay sa maputlan. Oh, mo ray gamot niya guys. Nagbitay ang gamot. Di ka na siya maputla gamot kay ato pa man nilagyo man sa pagkata mo ray ang gamot. Inigpile sa lakayan, ako rin ang pagpile lakayan. Bisa pagpunon ning lakayan. Para maapil na po itong gikuan yung ukangon tanan para malihon ang gamot. Di siya mga putol. Kaya lagyo man ang tamo tag samang ka-inches. Kung gipakit na isang teknik sa tanom sa palya nga dili hasol dili katong baging. Okay man po tong baging. Sureball to siya pero mas ganahan ko ani kay larot niya maapil lang po itong vermicaso niya. Nigtanom ani. Kinhang lang pod nga naamoy vermicas kay vermicas pod among ginatabon ani. Anaon gyud o kangon niya inig gikan sa iyong gisidlingan para nga dili siya kay inyong ladsog larot. Putol ging gamot ani pero inyong ukangon madara siya pababaw ang gamot. Tanan wala ni imong maputla gamot kay aging imong nagbakalihok man sa inig inaana ninyo tanan murag ukayon ra ninyo inig tanom. Importante pag tanom ani naamoy vermicas kay og way vermicas lisod po siya. Importante kay ang vermicas sa garden. Kaya ako nagatanom ko bisag unsang panahon ko mo ta, gadahan ko mo tanom jud ko. Ako yung nag kuan og naay ulan og way ulan kay naamo ko kay patubig. Naamo ko water pump sa kabuok nga dol-dol ra pug sapa ni kong area. O makita niyo ang dagan guys sa palya. Wala na putol nga gamot. Muna yang main road ning tag-as kayo, wag gini sa putol kay lagyo man to pagkatanom nya di po bud siya kanang bata pa pud siya kang karon gikan pag tisok naman to pagpakita atong pagsidling ikaunom pa ni kaadlaw ron. Gahapon ta dapat gitanom pero wala matanom di gahapon kay nagharvest pa mi aning talong. Na kita niyo nga di man pud siya ingon nga mahotdan gyud laplok kay ang katong sa punuan giya matangag ko man yang birmi. Makita niyo ron ang pag teknik pagtanom ni dali ra kay siya pag transplant kay kinuhang ni siyang baging god sa baging. Mabalhin mo sa baging niya pero hasol. Kini siya dali ra kay siya nya ang kinipong na magi di pareharon magdili mo ni mahurot magtanom. Kining sa kuan ani sobra. Pwede ra po ni balikan yung ginana nya ugma na po sa buntag di ba sa hapoy tanom. Para pakita na ko niyo sa pag-diskarte mo na ang kuan. Vermicas. Dagan-dagan mo kong vermicas. Ako ni siyang vermicas na akong itabon. Di na itong sa papakita sa una itong yuta. Vermicas ang itabon. Pag human sa butangan sa vermicas gamay, nipis. Pag butang sa vermicas nipis, di man pwede iditsog payakan mo sa abono. Kaya ang gamot, man tayo yuta kay gamot man ritso. Ibutang ra siya da, inyong iloko nga. Dili mo sablay ang gamot da sa gawas. Tabunan ninyo vermicas kinahanglan gyud guys, lami kayong vermicas kay ang iyang rangkada. Paglapos sa gamot aring vermicas, to ay abono nga nag-abang sa ilalom. Makita ninyo ang arangkada sa pala. Pakita nyo ikan karon mga 5 ka adlaw. Kita nyo
resulta kita ng lihok anis palya. Pwede bag og daghan mo birmikas, pwede daghanon yung butang kay kining birmikas wala man ni overdose. Pwede po ni bisbisan nyo dayon karon. Pwede po og man sa buntag bisbisan kaya ato man tong gi bisbisan sa gikuan nya gi ibot nya. Ang kini pong birmikas basa man dili man ni uga. Dili po kitantong basa gyud kay siya. Kay bati kay gunitan. Ani ra ang pagkatanom sa kuan guys katong yakong gito ingon nyo nga wala ko nagabaging seedling ra. Kaya pwede ra pununing lakayan. Bisa po sa kadaghanang lakay pwede ra pununin mo basta hapon na di po kanang sa udtong mo magtanom kay malawas man ni siya. Narong orasa mga sa taingon na pasapang adlaw na mga gamot o wagi siya putol. Kumpleto gyapon ang gamot wani na putli jud gamot kay ato manggi lagyo ang pagtanom. Ang kaingon ko na 1 inches minimum. Kung dako mo sidliganan, pwede 2 inches nyo. For sure nga ang gamot niya, dili siya maglamburay. Kaya nga to kung gidipinsaan, ang pag-ibot. Lami man putong baging, pero ang baging, good, labi nagbagamit mong seedling tray. Hasol, kay mapiko ba ang seedling tray, may maning container pong gisidlingan, may puni siya, kay pwede isod mo lakayan. Kaya kini siya guys, og pinaspasan ni gigtanom, pwede ra ba nang lakayan imong itakin. For example kung itakin ang lakayan para makita para makarelate yun mo nga usaon pag technique sa palya nga dili isul paglisod pag trabaho man imong technique kung mag-inektarya namin mo man imong gitamnan sa una nga kuan gidungan namong 2 hektarya. Inani ra mong technique basta baging mi pro kasagaran mong basta dinaghan na direct pero mag-inani pud mi mga matanom na nga tag 7,000 ka punuan. Naga seedling po kog mga 500 kapunuan kaya nga kuha nang dipinsa na lang sa 500 hindi man gid perfect nga turok tanan tong direct bisan nakagamot sa kanamo ko simulata dipinsa na sa puna para inig puna sabay gihapon lang pagtubo nagdungan gihapon sila kay pag direct nimo na amang kay gidipinsa nga gisidling nimo para pang puna nga mao oras ang buuta sa ato pa dili gihapon siya magka dili maulahi ang isa ang imong gipuna kay dungan-dungan namang gihapon sa nimo putos dungan slag turok imo lang gibaging tong gibaling pang gipinsa pang puna. Munay technique sa palya guys nga ang uban hasulan pero sa kuha masasulan pa ko sa talong. Pareha ni sitwasyon sa talong diray bido. Ina nakadaghan ng talong ginanaga kalito na sag ulan. Mga harag man na may paning palya kay og badag ko nagkalito nik ulan ang imo lang aning monitoring nimo kuan ang imong banting nga lig-on jud kay og huyang-huyang pug kanig banting pag ang imong banting mo bikil mahapla pag imong palayahan so di pares talo nga hapit-hapit talong punuan mahapla kung mukayat ang ulan kay dili man siya ingon nga naay maig atong gihiktandaan sa babaw para bang talungan nga gigapos pwede man pero para sa kuha nga naay palayahan dili po na siya pwede nga pangpabagag tuan kay sabon na po kay kahuman magtangtang na po tuan mo magabanting yung po nga mga hapla nga talong bintaha ang palya kay magtubo na magdagko ang palya ang imong monitor ko ana lang kining pagkakalo sa mga nasablayang bunga na nisibat nga mga udlot maura murag sa kuang yung nabalansi mas dili trabahoso ang palya pero istorya sa uban lisod ang palalaban sa starting pare aning magbuhat pagkag balay-balay pero balay-balay lang imong lig-on dili na ginasingon nga kanang kada tuig ka kada tanam ka magbuhat og balay-balay kay kung balay-balay ikagarantiya ko ni guys nga maabot kinig 5 years ang kontrata usa ni siya mag-usab kay ang palibot ni naka-alambre pakita na kon yero ani ang sitwasyon sa daplir ani akong palihan ug kung sa iyang lastada. Yan ang akong tuwan nga gigamit, apong ko nagamit og tuwan kanang nagtanggikan sa lang si kanhay kasagingan nga pinangtang. Ako branyo gi kong gamit kay og magamit gud og mga sikanhan kanang ginamit sa gingan. Kuan man gud hago ni noon kay sa imong kahago sa pagtrabaho pila ka adlaw nga pila ka adlaw puto na pila na katuig do katuig gabok na sa ato pa maalkansi nung kasi mong trabaho may ta pa ning direct ka dito kay ang brand new gid nga tuwain tested ginako nga di gina maubos sa 5 years ang iyang ibali kuan
gidugayon nga magamit nimo sa imong garden. Wala tang igahuman nimo og palya, pasagdaan na siya nimo, tanong na po nimo palya, mo na putong namagay mo labyat, labi na kanang breaking nimo gamit kay branyo mo inat na siya, mag-repair na lang ka di na kay magsipag kag usab-usab. May nakalami kung branyo imong tuwain, nga lig-on po nang imong kining pundasyon sa imong palihan. Pakita na ko nyo ron guys sa daplin kung sa sitwasyon sa palihan ano nga di ko hasulan sa palililisot ang palya trabahoon kay kining makita nyo sa tunga nga poste. Pakita na ko nyo ron kung saan yung poste kang gibutang na mo. Matitso ta sa sample sa poste guys. Kini palihan gid dati o kining poste ha. Kanang poste aning palihan gitukod ra ni. Bro, maibot ra. Tukod sa tanan. Ang nakalubong ani daplin ra. Pakita sa daplin guys, pakita dato ang sitwasyon sa palihan nga dili lisod pagtrabaho. Tanang poste ari kay naagay ni ari dire guys nga dako pong palihan. Nakaingon po siya nga dali ra gid trabaho nga kuno palihan. Ito bagay rin na human ang mga poste sa tunga tanan nakalubong. Kini ako wala siya makalubong kay ako rin siya ang dipang tukod. Bisag kanang poste ani wa tanaw ni poros gini siya nakatukod ra. Pwede ra siya ilisan ninyo dali ra kay pag-ili. Ang importante ang daplin niya. Ang lamang ko sa daplin kung example na ang mga kahoy nga dagko, di nga tumutlon. Kaya mo na tuhiktan is yung banting. Mo ni yung daplin guys. Kini babwire. Alambre nga tunokon. Ngayon yung gamit ko ani kay nasa tunok. Kung mag-isnaman ko palihan nga puntada nag-islanting. Di sa pag ma-action sa hatip na oy, hindi kasi mo ingon nga mudagan ang tuwan dili magtapok kaya may masangit ka tunok. Nga akong trabaho, kung wala ko ikahiktang kahoy, nagabanting jo ko alambre akong kakanang kabili akong gamit, dili ingon nga kanang magpasak-pasak og kahoy kay ay wata ka siguro nga magabok, mahapla hinoon. Pero nga kahoy, okay kang kahoy. Og mo ray kapakita na ko niya sa unsaon pag diskarte sa pala nga dili hasol trabahoon.